nakalisod sa kinabuhi. Ang uban kay nakahimog, krimen maong napriso. Ang uban pud kay naghikog, ang uban kay nalisuan na sa ilang huna-una. Kay nawad-an nagpag-asa nga mabuhi pa sa yuta. Dili rason nga mawad-an na lang dayon kapag laom na'y bakul nga nagkamang pero naning kamot bangon sa kinabuhi. Nakigbisog sa bisod kinaning kamot. Ikaw nga makabarog, ayaw undang sa paglihok. Pagsulay ra ang tanan sa paglabay sa panahon. Maupili ang malipayon ay sayangang higayon. Ayaw buhata ang mali para lang ka makasugaton sa pagsuways kinabuhi. Ipagawas ang kaisog. Mga pagsulay ra na maong ayaw pagpadala. Hangad lang sa kahitasan, wala ka nag-inusara. Mga pagsulay ra na, way rason nga di makaya. Kapilaman ka matumba, bangon lang, baruging maslikon. Ayaw kahadlok sa paglihok kung gibuhat di mali. Ayaw buhata ang sala para lang na ay salapi. Kay ang ginuuray na sayod sa imuhang mga lihok. Ug suklian kag kaayo sa imong pagpaningkamot ay gawili sa bahan di sa sayop nga pamaagi. Panginabuhi lang ug patas aron kaayo ang maani. Pamensara balansi hinuktok isag maayo. Kung unsay imong gibuhat kay mubalik ra na nimo. Mga pagsulay ra na, maong ayaw pagpadala. Hangad lang sa kahitasan, wala ka nag-inusara. Mga pagsulay ra na, way rason nga di makaya. Kapilaman ka matumba, bangon lang, baruging maslikon. Mga pagsulay ra na, maong ayaw pagpadala. Hangad lang sa kahitasan, wala ka nag-inusara. Mga pagsulay ra na, way rason nga di makaya. Kapilaman ka matumba, bangon lang, baruging masligon pa. Pas ubos oh. Dari en may to. Ay gamay. Ay gamay. Ikaw. Ipuna ang gamay dako. Ay gamay dai. Man ba? Tara ubos. Oh, yun. Oh. Pwede na eh? Nay, Napagbati na. napa. So guys, basta mananumog kamunggay, naanjid mo mautyan. Makigop mo og sabaw. Pwede na ta. Maghikay na ka. Thank you for watching. Sino na?